Mga tats, mga adlaw ka ninyo diha. Naadi ta karon sa balay no. Medyo katapok-tapok atong pamilya karon. Siyempre, pag magtapok-tapok ako mga pamilya, nakasanayan na nako nga magluto-luto mig sudan. Sudan mga tats baka nang inutang bitaw nga karne. Kay naa may nagpaihaw sa unahan. Aw siyempre, di ta magpabitin. Di ta magpabitin og pila ba aron makautang ta. Siyempre, kay pigado man ta karon panahon na, minus man tatong panagat. Aw magpabaga sa tag-utang ani. Problema na po sa kolektor ani o kanus ani maimpas. Kani bitaw mga tats ka na magtapok-tapok atong mga pamilya, parente, o kinsa may moadto sa tong balay. Lami biya magikay-hikay, di ba? Mao na mga tats sa simpleng pamaagi, ma-enjoy pud ta, di ba? Lalo na karon kay nay nagpautang sa toa. Sabi niyo mga tats, lami bitaw ng feeling nga dugay bitaw ni makita ang imong pamilya, pila ka bulan mo wala nagkita, tapos magkita-kita mo. Di ba enjoy? Daghang kay mga istoryahan o pangutana o unsa nahitabo sa tong kinabuhi. Sa tong kinabuhi man gud mga tats, dili na to na matag-an og mga minyo ba tong mga anak og taga diri lang og lagyo. Siyempre, samtang nagtapok-tapok ta karon, atong samantalahon ang atong pagmahal sila ha. Kay maabot ang panahon, maminyo na slaglain dahil unsa layo nga lugar og asa pang lugara. Dugay na bita magkita-kita o magtapok-tapok, di ba? Mao na usay mga tats, dili na ko masabtan ang kinaiya sa tong mga anak, pero wa tay mahimo. Ilaha po ng linya kung paistoryaon sila, new generation na daw karon. O sige, atos lang sundon. Pero sa pamaagi pod nga tarong bitaw tatsoy, atong topic bitaw karon ako abitong pamilya. Medyo naalanganin lang ko una otro o natingala ba. Samtang nagadako manggod sila, nga otro ilang ugali. Sa bagay kung mao na ilang gusto, siyempre kita ginikanan, ato na lang jud silang sundon or alalayan or pakisamahan. Kay lisod bud atong supakon, kita pa ang mahulog og daotan. Tungod kay ginikanan ta, siyempre, otong na lang ta. Ang atuan na lang diha, iampo na lang nato nga maging successful sila. Kung unsa may pangarap lang kinabuhi nila, o maminyo bislag sama nato nga pobre pod. Alalay na lang pud ta, di ba? Dili na lang pud nato ingon nga duton nato sila porket naingana sila. Ingana ang akong pagtagad o pag-atiman sa akong mga anak o sa akong pamilya. Saon man, pobre man ta, pero okay lang gyapon. Enjoy lang gyapon ta. Sa makaron, na-enjoy ko sa akong giluto. Unya, mao lang sa to. Kay murag dusla naman jud kaayo. Ug isa pa, sakit akong bagang oy. Mangaon sa ta. Mura din akong handaw, simpleng sinabaw lang. Salamat ha.